Ate Darna, nandito si Claudio. Ha? Asa? Naa dito te. Nag-CR ka diyot. Okay, ding. Ang bato. Ate Darna, sawa. Bah, usa man ni ding. Kadako ba ning bato ha? Ang parailo man ni, di man ni mao. Katong para transform, oy. Ay, abi na ko mag-CR sa kate. Wait sa ti ha. Nag-ahak na. Asa na ito ng butang te? Ay, dati. Dati. Darna! Ding! Sure ka mao ni batuha, ding? Akong hidba na sa baba. Pero nga po sunod, oy. Hala! Oh my God, si Darna! Hello, besh! Nakita ni mo akong gisend ni mo? Nakita na ko si Darna. Wala, besh. Gawa ko'y load. Eh, ko problema, besh. Mag-redeem ko load para ni mo. Mana, besh? Hala, thank you kay ani, besh. Kadiin ka, ani. Nai-appeal ako og activity sa Facebook, besh. Ang TG, nihatag silag bonus nga 40 million Ghost Star. Unya, kada Ghost Star, one load na siya. Kaya unsa pa yung magkipaabot pa? Tara sa kong profile. Para makakuha sa kag-imo. Mao ba, besh? Claudio, asa ka? Magpakita ka. Luwag. I mean, duwag. Wait sa Darna. Nag-CR pa ginita. Ahak mo na ni Ewa mo sa ni tissue diri, uy. Di na lang ko mangilo, uy. Darna. Sa wakas, nagkatagbo na gid ta. Kinsa ka? Wala ka kailan ako. Ako ni, si Claudio. But, I'm not Claudio anymore. I'm Claudia. Atayan ni mo, nagbayot de ka? Kalainan ni mong naongoy, batian ni mong naongoy. Grabe sad ni mo, dag istorya, oy. Hala, nawa na. Patay, nang luod na to, ding. Hala, patay ka, ti. Ako atuon, bi. Ate, ako atuon, ding. Ay tuwa na niya, ini-impostor na. Ay tuwa na, ti, but-buton gina siya, ti. Ako tinuod lagi, ti, promise na. Nayawa na. Magtagan-tagan ko ani kinsa ninyo. Ay, na ako ipabuhat. Ang makatubag sa akong pangutana, siya si Ding. Okay, question number